interes sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Love Radio News. Love Radio News. Adlaw nga Huwebes, Pizza 24 sa bulan sa Abril sa tuig 2025. Kini na po ang inyong Love Radio News morning segment. Kini yung mga tigbalita Romuel Marquez and Oriana Alibango. Og sa unang balita, pagpalit og napulo ka mga bus sa syudad makaapekto sa mga jeepney drivers. Batod pa sa Southeastern Mindanao Diversified Drivers Operators Association or Cooperative or SEMDIDOC, nga daghan sumala pa mga drivers sa mga jeepney ang maapektuhan sa pagpalit matod pa sa napulo ka mga buses sa syudad. Kini alayon sa programa sa Peak Hours Augmentation Bus System or PHABS. Sumala pa ni ini nga dili sab ang ngayang i-phase out ang mga jeepney o galing makapalit na og dugang bus ang lokal nga panggamanan. Tungod sa daghan sumala pang mawadaan og panginabuhian nga nagsalig lamang sa ilahang pagpamasada. Dugang pa nga og ugaling mahitabo ang sumala pa ang maong pagwagtang sa mga jeepney dinhi sa Dakbayan. Kinahanglan adto na sumala pay ihulip ang local government nga mga trabaho sa mga matugbangan ang kita sa pagpamasahero. Ay numdumang nahimo ng pinal ang kontrata sa Dakbayan sa Davao alang sa pagpalit sa napulo ka mga bus or low floor buses alang sa mas maayong pampublikong transportasyon. Nahimong formal na ang maong kontrata tali LG o pribadong sektor sa pagpalit og napulo ka bus sa 12-meter nga low-floor city buses isip kabahin sa pagpaningkamot sa Dakbayan nga mapalambo ang pampublikong transportasyon. Sa dugang balita, lalaking nangilad sa kapulisan daw nga siya gi-hold up. Kasuhan. Tungod sa dili tinuod nga sumbong, dali sab nga mialerto ang mga sakop sa Igacos PNP. Rason nga nagdala og traffic ngadto sa ilahang dapit. Ang maong lalaki nangilad nga daw gi-hold up matod pa siya og gitiunan og pusil sa Lawig, Barangay San Agustin, Samal Island kagahapon sa buntag. Sa dihang gituwad baliskad na kini sa pagpangutana sa kapulisan, nagduda na ang kapulisan gumikan lahi-lahi na ang ginatubag. Wala magdugay mitog-an raw sab kini nga dili tinuod nga siya gi-hold up. Apan desidido gihapon ang mga kapulisan nga pasakaan kini og kasong paglapas sa Presidential Decree 90 on declaring unlawful rumor mongering and spreading false information ang maong naisgutan. Nag-awhag karon ang Igacos PNP nga likayan na ang magbuhat og dili tinuod nga mga storya gumikan maghatag lamang kini og dugang kabalaka og kahasol sa katawhan. Og sa dugang balita, General Congregations of Cardinals nangandam na alang sa pagpili sa bagong Santo Papa. Giablihan na ang unang General Congregation of College of Cardinals human sa pagtaliwan ni Pope Francis nga giubanan sa kasing-kasing or kinising-kasing nga pagampo. Diin anaa sa 60 ka mga cardinal ang mitambong sa panagtapok sa Synod Hall. Diin sila nanumpa subay sa Winiberse Dominici Gregis ang dokumento nga naglatid sa mga lagda ato sa CB or CD bakante o pagpili sa bagong Santo Papa. Ibasa ni Cardinal Kevin Farrell Camerlingo sa Simbahang Katoliko ang katapusang testamento ni Pope Francis og nakahukom usab ang mga cardinal nga i-postpone ang gikatakdang beatification rites hangtod nga makalingkod ang bagong Santo Papa. Isip kabahin sa Novemdiales o siyam kaadlaw nga pagbangutan ang mga Santo Papa nga misa magsugod sa Domingo, Abril 27 o magpadayon ng mga misa kada adlaw nga alas 5 sa hapon. Sa dugang balita para sa Showbiz Update, Ariana. Salamat! Tanda
days na lang until Aurora Music Festival 2025 sa Clark Global City, Pampanga. Markahan ang inyong kalendaryo para sa Mayo 3 o 4, 2025 ug pangandam alang sa epiko nga simana kauban ng Bini, TJ Monterde, Moira, Arthur Neri, Cap of Joe, Maki ug uban pa. Line updates, Kobe Paras at Kylie Alcantara nagbulag ni atong unang simana sa Abril. Ang magtiayon nagbulag human sa sunod nga grabing panaglales. Benji Paras nagdumili sa pagpanghilabot sa isyo sa magtiayon. Dungag updates, gikastigo ni Trina Ray ang usa ka basher nga nagsulti og dili maayo bahin sa inahan ni Clarice D. Guzman. Martes, Abril 22, usa ka concerned fan ni Clarice ang naka-screenshot sa below the belt comment nga gihimo sa basher sa YouTube live stream sa ABS-CBN samtang nag-ere ang PBB. Ug mao kadto atong showbiz updates. O kini ang nahipos nga mga balita dito sa Love Radio News morning segment. Kini yung mga tigbalita. Kini hang Romuel Marquez And Oriana Alibango. Balita sa mga sunata.